Binuang naman. Sorry. No, unson to. Inka nga mag nahurot man. Nahurot. Imo tang bana-banaon nga maabot ko diri magay klaro. Nahurot man. Nakuha pa na excited kag labay-labay ba mo na. Ay apil ni mo planggana day. Kasakit na makaigo. Pag anak na ako kani, wala na duha na. Naitsa na lang nako. Wad kay klaro kasabot. Isabot mo nga. Ato na sundon ang mga ning viral karon. Nya mo ni sunod nimo nga ilabay man nimo kapil. Halas bitaw ubay paglabay og mga kanang bukat nga gamit tapos bukat pas panggana. Maguba ni kuno maigong unsam taong ka Ay guba nam sa nadaan. Guba daan tro. Binanga ka. Okay ra gwin anak dili masakit maigo. Wa na lagi lain mo na ning panggana. Naunsay re. Dangon tanay. Papaga na video. Laro. Pegor ka na yung stop toys. Okay man eh. Ya, balik. Okay. Rolling. Action. Sinuan? Ang style niya wala. Hindi na. Anak ha? Anak naman to. Gani.